Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahubot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, ganitay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon nining ubos ninyong alagad sa mao nga tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon, ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang tibuok yun staff dinhi sa maong istasyon, ang atong mga kaubang mga amigong radyoman, no? Okay, kamo nga nag-view karon sa live streaming sa RMN Dipolog, sa tanang naminaw sa AM o FM band, o kinsa pa man nga naakaron naka-monitor aning atong programa. Akong pagyukbo kaninyo pagtahod, maayong adlaw sa Ginoo, o dili nato makalimtan ang atong paghiyukbo, pagtahod sa atong amahan dinhi sa atong diocese, ang atong obispo, si Most Reverend Severo Kaermari D.D. ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit, no, sa ato nga diocese, no, sa Dipolog. Akong paghiyukbo, pagtahod kaninyo, no, sama pananglits Reverend Father Ramil Curung, ang atong Diocesan Spiritual Bible Director, no, sa CFD, o gusab sa diha sa Cathedral, atong Vicar diha sa Cathedral, ato pod nga Director, Reverend Father Ruin Rui Salvo, o gusab Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. ug sa tanan nga dili na nato hinganlan aki sa kadaghan ug di puta ka memorya. Okay. Akong pagyukbo kaninyo nga tanan. O liwas na karon, no, sa eleksyon, hinaot nga okay, ang mga nakadaog mo tuman gayud sa ilang gisaa diha sa pagpangampanya. Okay, dili man gyud na ma-perfect gyud nato ng atong eleksyon, no, na gyud mga siguro mga lapses. Pero yun ana naman gyud na. Pero mo padayon gihapon ta. O ato lang yung ipanghinaot nga giyahan ang mga nakadaog sa ilang yung tahas ingon nga mga sulugoon sa ato
tagsa-tagsa ka dapit, lokal man o national. Okay, dirita ron sa pagpadayon sa atong kausa sa pagpanalipod sa pagtuo, no? Pagtuong universal o katoliko. Inline sa atong giskutan mo, diretso ta, usa sa mga ganing gamiton nga basihan o rason, no? Ngano nga mubiya o daghang mibiya sa pagtuong katoliko gumikan anang mga panghuna-huna nga kung dili ma-clear, dili matubag sa katoliko, ang katoliko dili makahatag og katinawan. So magtuo dayon ang uban nga uban di lang kay uban daghan gyud. Magtuo din ang kadaghanan nga ang simbahang katoliko dili mao o anaa sa kasaypanan. So anaa sa kasaypanan mao na nga ang ayan lang biyaan. Di ba? Ang ayan lang biyaan. Og ako usapod unta sa biktima ni adto, no? Kay hapit man ko mobiya pod sa pagkakatoliko sa dihang wa pa ko masayod, wa ko mahibaw sa mga katinawan tubag katoliko. Okay. Kana bang inani, no? Inani ang usa sa kinibang panghuna-huna nga kung dili nato matinawan, makaingon yun ang uban o kadaghanan nga uy ang katoliko dili man ni angay pasakupan kay wala man ni masubay sa Biblia. Oh. Kanang panghuna-huna nga kung wala sa Biblia dili angay tuhuan. Kay kinahanglan grounded by the scripture, doon nagibasihan sa Biblia ang usa ka practice o kanang mga buluhaton, no, sa pagtuo o kanang mga pagtulunan. Kung dili makaplagan sa Biblia, boy, no, dili na biblical. Oh. Okay. Pero diha ra mo guna good sa kanabang pagsabot, no, sa pag-interpret. Ang Biblia god matud pa sa uban kuha na siya, wala na siya kulang, formally. Oh, wala siya kulang formally. But pasabot na natanan diha ang gikinahanglan. Unya mauna nga kung wala diha sa Biblia dili angay tuhuan. Then doon na po yung mga tudling sa Biblia nga gihimong kasangkapan ana. Oh, niya ako pod na nasayod na po ko ana o nahibalo na po ko unsaon na siya pagtubag sa side nga katoliko. Kay actually naargo na sa pag-interpret. Now, ang barugan ng katoliko, dili man ta mosupak nga igo na ang Biblia materially. Sa may ibot pasabot ana. Kay duha man ang kaklase gud. Igo na ang Biblia formally o igo na ang Biblia materially. Oh. Ang mga dili katoliko, daghan nila nag-usaan ng gitawag og ang Biblia sufficient o igo na formally. Ang but pasabot ana nga ang unsa ra gyud nasulat diha maoy authority. Oh. Wala na magkinahanglan pa og mga tawo nga authority usab nga kanang gitawag natog maoy final arbiter sa pagpasabot aning Biblia. Mao na nga ang tao kuno igo lang mobasa sa Biblia. Dayon og mahusto iyang pagsabot igo na. Oh. Unsa iyang nasabtan igo na. Nga sa ato patanan pwedeng mobasa sa Biblia ug makakat-on sa husto. Mao na nga daghang gabasa sa Biblia pero ang dili maayo kay dili man nagsama ang paghuba, dili man nagsama ang pag-interpret. Wala unity, no? Panagbahin-bahin ng nahitabo. Ngano man, kay nagtuo sila nga ang Biblia igo na formally. But pasabot, ug unsay nasulat diha, mao ra nay authority. Wala nay mga tao nga
gikinahanglan nga sila maoy final say o sila may mo authoritatively interpret aning Biblia. Di ba? Sa kung dirita sa kining balaod sa atong nasod, for example, nga natin mga law books, naaman tayo ka nang gitawag og final arbiter. Di ba? Kanang mga korte na to, ng aling regional trial court, lower court, dili pa na final gani. No? Ang final o definitive yun nga interpretasyon o paghubad sa atong balaod ang Supreme Court. So doon na siya final arbiter. Mga tao na nga naa nila ang authority nga mo final say o kung sa gyud atong balaod. Saon pag-interpret atong balaod. Di ba? Now, kung moaritas Biblia, ingon ana man pud na ay final arbiter nga mga tao nga maoy mo final say katapusang musulti unsa ang ato gyung pagatuhuan, unsa gyud atong interpretasyon. Sama ba pananglit no? Muhatag gyud ko ninyong example. Kadtong nahitabong council sa Jerusalem. No, First Council of the Church, unang konsilyo sa Jerusalem. Di ba unsa may ilang gibuhat dito? Oh? Nagbasa ba sila og kasulatan din og unsa tong naa sa kasulatan ra? Oh. Maora gyud to. Okay, maora gyud tay pagatuhuan, mo toy final say. Nya ang problema gud ana, lahi-lahi man kung pagsabot ang tao. Di ba? Ang pangutan na kinsa mang pagsabot ang final. Na kung atong dan-awon tong katong Council of Jerusalem, so naman to gadibate man sila dito, taas ka England tugi. Dayon ang katapusang misulti nga definitive ang iyang paghubad nga niundang ang debate kadtong gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Si Pedro nga sa interpretasyon nga Katoliko, siya mao'y silbing representative ni Jesus Christ, ang holder of the key. So man naman yung tapika na to. No, di na ko mo balik pa ana sa sunod na lang. No? Ini ground robin na, ini cycle raman no? Atong mga topic. Si Pedro ang define nga ang iyang interpretasyon wa na gimisupak ato. Katong iyang desisyon, ang iyang paghubad. Unya hinoon nidason pod si James kay siya may leader o obispo sa Jerusalem diin nahitabo ang council. Pero wala gyud niya supaka ang gisulti ni Pedro. Di ba? Oh. Pero naay gisulti si Pedro dito nga bisan pag ayuhog tan-aw nimo sa kasulatan kay ang ilang kasulatan sa una, di ba, Old Testament pa lang kay wala pa may humandaan nga New Testament. Katong desisyon ni Pedro, iyang gibungat, wala biya tos kasulatan nga ilang gihuptan sa maong panahon. Kay ang kasulatan sa una nga ilang gihuptan, kato pa mang Old Testament. Oh, kadtong pag ingon ni Pedro, nga iyang gipasabot nga dili na kinahanglang tulion pa ang mga hintil nga magpasakop sa gingharian. Nga gipasabot po sa council nga dili na obligado ang kanabang magpasakop sa gingharian diri sa New Covenant ang kanang pagpatuli. Kay dili na mao ang entrance sa kingdom. Oh, dayon gipasabot sa council no, sa pahayag ni Pedro nga pwede na maapil ang mga hintil. Di lang kay mga Hudiyo. Oh. Wala man na sa daang kasabutan, wala man na sa kasulatan nga naa na ni adtong higayuna. Di ba? Wala. Pero nganong definitive, nganong kinahanglan man tuhuan ang gisulti ni Pedro. Tungod kay authority siya. Usa siya adtong giingna ni Kristo sa Juan 20:19 hangtod 23 nga katong gihuypan niya sa espiritu, then ingon din siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Di ba? Oh, nga maoy authority aning pagpanudlo.
Niya, niingon pa gyud sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw usab kanako. Ang wala magpatalinghog kaninyo, wala usab magpatalinghog kanako. So, na ay authority. Dili lang kay ang nasulat maoy authority. Di ba? Na ay mga tao nga authority usab nga maoy mo final say. Oh, kay kadtong lantugi nila sa Jerusalem, wala biya mo, di man pud no musulti ng kasulatan. Ang musulti tao man gyud. Unya kadtong gibungat ni Pedro nga statement, wala biya tos kasulatan nga present atong panahona. Di ba? Kay ang New Covenant teaching gipang orally pa. Wala pa masulat. Ug naa man gali na sulat pipila lang when ang uban labi na ng Book of Revelation nga awahi bituan na suwat usa sa mga awahing nasuwat, wala pa na. Then kung naa na may nasulat, pipila, pero wala pa malangkob, wala pa gali ma-officially canonize o declare nga mao ni ang official nga mga libro nato sa New Testament, wala. So mao na mga tinahod nga viewer o mga tinahod nga tigpaminaw. Mo na usa sa konkreto kayong example nga sayop ng muingon ka nga Biblia ra gyud ang authority. Kana bang muingon ba nga ang Biblia igo na o sufficient formally. Ngabot pasabot sinulat ra gyud. Wa nay authority nga mga tao nga muhangad ta sa ilang paghubad. Dili gana mao. Tanawa ra gud na nga daghang kayong gatuo ana kanang sula eskriptura nga ang authority kana rang sinulat. Unsay nahitabo na to ni daghan ang relihiyon? Ngano man? Kay wala man magtuo nga naa di ang mga tao nga sila ra ang final arbiter o Supreme Court ang sa paghubad aning Biblia. Sa to pa bisan kinsa. Wa man pud sila laing choice God kung dili ka Katoliko, kung manudlo kag pagtulunan samas gitudlo sa Katoliko nga ang Biblia sufficient, igo na, pero dili siya igo formally. Materially, igo na kay naa man pud gisulti di sa Biblia nga anaay mga tao nga gitahasan si Kristo nga mopasabot ani. Katong iyang giingnan ang inyong idili diri siyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao man to sila, no? Kanang gitawag natog mga authorities. Magisterium, di ba? Ang unang magisterium mga apostolis man, kanang atong mga obispo ron, sila ra successor na sila, heredero ra na sila sa authority sa mga apostolis. Pero gikinahanglan sila. Kay ang sinulat, di mo na siya katingog. Di ba? Daghan mang interpretasyon anang sinulat. Unya ang mo final say og unsa gituhuan nga interpretasyon, mga tao man ang musulti ana. Di ba? Sumauna nga, ang barugan ng Katoliko, supak yun anang muingon nga ang Biblia igo na formally. Nga naman, kung muingon ka nga ang Biblia igo na formally, sa to pa, sulat ra. Wa na magkinahanglag mga tao nga mu final say o Supreme Court aning Biblia. Di ba? Ang ato laging balaod sa Pilipinas, di ba naman tayo Supreme Court? Nga ang iyang tingog final. Ug naay mga desisyon sa lower og mga regional trial court o sa na mga court nga ubos ra, kung diskumpiyado ka sa result ana, ang final ang Supreme Court. Di ba? Naagi Supreme Court nga gikinahanglan nga ang ilang tingog final. Di ba? Ingon ani po ning Biblia. Now, wa man gud poy laing choice gud ang mga dili Katoliko kung ilang supako ng Katoliko. Alang-alang manudlo sila anang naay mga tao gyud nga final arbiter o kanang gitawag og magisterium nga sila ang Supreme Court sa pagpasabot ani o pag-interpret aning Biblia. Kung motuo sila ana, so wala sila rason nga mobiya sa Katoliko. Di ba? So ikaw kuno be, kung gusto ka nga maglain og imong grupo, parang ang mga abuloy pod mapunta nimo dili sa Katoliko. Di ba? So kung maglain kag imong grupo, unsaon nimo pag-justify ana nga tuhuan po ka? Siyempre, dili gyud ka manudlo nga naay mga tao nga final arbiter sa pagpasabot aning Biblia. So, imo yung itudlo nga igo na ning nasulat diri. Ug unsay gipasabot diri atong
atong sana individual nga pagsabot, mao na. Unya kay daghang manggahimo ana. Unya nanganong nadaghan man lagi ning relihiyon kung insakto pa na. Nga ang sinulat igo na kuno formally. Wa na magkinahanglag mga tao nga sila mo isipon nga final arbiter nga mo interpret aning Biblia. Sa laktod nga pagkaistorya, walay Supreme Court nga mo interpret aning Biblia. Bisan kinsa lang, tanawa unsa nahitabo nato, pila naman ka denominasyon, pila naman ka grupo ron ang Kristyanismo. Pagkadaghan. Pero kung motuo ta sa gitudlos Katoliko nga ang Biblia igo na materially, but pasabot kining sinulat o unsa nang giingon po sa sinulat nga mga tao nga gikinahanglan nga sila mo'y final say aning pag-interpret sa Biblia, dili ta mabahin-bahin. Di ba? Kay naamay mga tao nga authoritative nga sila nga muhangad ta nila kung dili na ta magparehas og sabot. Di ba? Paras gud lagi ana atong korte gud. Ang mga abogado na to magdebate diya sa lower court, regional trial court. Unya ang dili sila mo kontento sa resulta, di ba ipasangat nila sa Supreme Court ang kaso? Unya inigtingog sa Supreme Court, hilom, final, definitive. Ingon ana, nganong nagpadayon tag panagbahin-bahin ron aning pagtuon-tuon sa Biblia, kay wala ta magtuo anang gitudlo sa Katoliko, naay Supreme Court ni, naay final arbiter ang paghubad aning Biblia. Mga tao na nga una gi-authorize ni Kristo, mga apostoles. Siyempre, kinsa man pud ang Supreme Court ron aning Biblia o magisterium, siyempre, kadtong mga tao nga makita nimo sa history nga ang ilang koneksyon masumpay gyud sa mga apostoles. Nya umilaing grupo ana nga makahatag og ebidensya. Mga Catholic bishops man along with Orthodox. Galing ang Orthodox na alang yoy na simang nila nga baruganan pud. Pero ang ilang succession masumpay gyud. Di ba? Pero kining ubang mga pundok ron, wa gyud kay makita nga ebidensya nga nasumpay ng ilang authority gikan sa mga apostoles. Kinahanglan man gud ang authority. Ang atong premise ana gibalik-balik na kana sa Roma 10:15, no? Roma 10:15 unsay giingon ni Pablo diya? Unsao man kuno pag-preach, unsao man kuno pagsangyaw kung wala siya gisent o wala siya gipadala. Bot ipasabot, unsao man kuno nimo pagtudlo kung wala ka gi-authorize. Bisan sa atong gobyerno, kinahanglan ng authorization. Dili ka mahimong pulis kung dili ka i-authorize sa mga tao pod nga sila ra ang may authority sa pag-authorize. Di ba? Kanang deklara kinsa na mahimong abogado, pagdeklara kinsa na atong mga opisyal nga mga teacher. Dili biya kay bisan kinsa. Naabi ay mga tao nga sila ra mo'y officially makasulti ana. Dili kay bisan kinsa. Natanawa lagi ning magbasa tag Biblia bisan kinsa ra atong paminahon. Wala na to lantawa ang authority ana kung gikan mo gyud sa mga apostoles ng ilang authority. Di nadaghan ang relihiyon kay bisan kinsa tuhuan man. Basta maayo lang mo pasikot-sikot aning Biblia. Bisan pag kanang imong pagtulunan lagi naas Biblia tanan, kung ang kanang inyong mga kung kanang atong mga preacher wala gyud magsukad ang ilang authority sa mga apostoles, matawag lang gyud na siyang bugos gihapon. O dili tinuod. Mura lag tinuod kay gikopya man ang pagtulunan sa simbahan. Nabitaw kong higalang Adventist giing na nako ingko. Naalagis Biblia na inyong gitudlo. Pero ang pangutana, ahag gikag authority sa Ellen White kanang prime mover anang Adventist. Asa gikan? O claim lang. Pero kung mori kas mga obispo na pag kanang apostolic succession nga tema, kung wala pa mo kahibalo ana, atangin ninyo diri sa atong tulumanon. Mosite lang ko ninyo mga duha ka obispo nga puros na mga Katoliko nga disipulo og apostol. Si Obispo Ignacio katong nag-ingon nga ang tinuod kuno nga Iglesia ni Cristo Catholic. Si Obispo Ignacio nagsulti ana. Unya, kinsa man na siya? Disipulo ni San Juan. Si San Policarpo po, si Saint Polycarp. Nihimo po itong obispo, disipulo po ito ni San Juan. Kumala sa church history. Mga Katoliko na puro.
Di ba? So kining ilang paghubad kasaligan tungod kay disipulo gud og apostol. Asa man kamo tuo sa tao nga wa gani kakita o kadungog bisan sa hagawhaw na lang stingog sa mga apostolis? O kining mga tao sama ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo nga puros mga Katoliko, nya disipulo pagyud ni San Juan. Di ka mo tuo tungod lang kay hulas Biblia. Hulas Biblia. Sa sunod Domingo pohon atong ipadayon tong pagdiscuss atong mga bersikulo sa Biblia nga it seems nga ang nasulat ra ko no wa na ko na magkinahanglan og mga tawo nga authority aning mo interpret sa Biblia o kanang final arbiter o Supreme Court, no? Wa man gud po sila laing choice god kay kung mutuo sila anang pagtulunan sa Katoliko nga ang Biblia ego na pero not formally materially ra nga apil sa authority ng mga tao nga gi-authorize mo'y Supreme Court nga mopasabot anang Biblia, kung mutuo mo ana, wa man gud mo'y rason nga mubiya sa Katoliko. Kay muhangad man tag final arbiter. Pero dili mo muhangad og final arbiter, kamo ra gyud mo pasabot aning Biblia mo nang pwede mo maghimog laing pundok. Ako, di ko kahimog laing pundok kay di mo ko authority. Maghangad ra ko kung kinsa authority mo nang magsunod-sunod ra gyud ko sa mga obispo. Dili ko mo kompetensya sa mga obispo kay sila may naay authority. So wa naman tay igong panahon at ang ining nyo sunod Domingo pohon ato ning ipadayon kay wa pa ta mahuman. Okay. Hangtod sa sunod nga panagdungog, panagkita nato sa kahanginan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.